Lab! Lab! Ah! Ano na ginanap ko ti challenge ti? Bukan ni mo natay giubra nagluto ko. Luto, mataas yung luto dira. Luto na gid now. Unsa na yung Challenge sir kay fighting maron. unsa na po nang challenge nimo? Balik kung kanang ang imong padbang imong murag batuman imong pagbuot ba nang masulod dira. Moingon Unsa may matuman ang mapagusto ka imong kasi pagbuot? mo kasi importante. Isa mang buot nga matuman. Imong pagbuot. Isa may magbuot ako? Matuman ang akong pagbuot. O ikaw? Depende kung isusulti ka sa kung side o isusulti ka sa mong Sige sige. Ako sa una, be. Tanawa ko. Tindra. Tayo magkabuang nimo uy mo na pud imong nabala nga challenge. Asa ka napita? Ako kasi una, saan Okay. Ikaw pa da? Sige. So isod gid ta? So, dito. Unta, mudako na ako Gamay jud. Ako na pod ako. Ako na pod. Sige. Tani mo taas na ko. Pili ko taas. Shoot. Maninuod man ka, ikaw ko be. Makuha na kong kalima. Kaya dyan ka kuha kayo, mama na sulod. Dakpo ng mga batignaw. Dili mo nakop kay wala man sulod. Dapat masulod jud ay. Dapat sulod. Okay. Unta, muniwang nako. Dapoy dyan po niya, hato tintito. Ikaw. Guwapan, tay ko. Uy, Di ka gwapa. Batigag na akong. karong ya? Ako. Mugwapo ta ko. Happy to tayo kung gwapo tani. Kini jud ako mong ano, unta maniwang na jud ko. Wala ako. Ako be. Ikaw. Mudato na tay ko. Kwarta na likuang ha. Ikaw. Berako ra ta ko. Di sini ka mudato di ay. Unta maniwang ako. Uniwang ako. Samang ka. Uniwang ako. Sama suko malagi ka. Di ko gusto ko maniwang. Ayaw kaon. Ayaw ko baha. Sama ni siya, oy, masuko, mag-challenge mo ko na, masuko di ay. Hindi siya muniwang, ginagawin kaon.